Ang kaning atong pakigsaad or covenant nga atong gitun-an sa atong lesson makaigsuonan, nagpasabot kini, nag-ingon din sa atong lesson, it is a legal establishment of relationship between God and man. Legal establishment. Sa laing term gigamit nila, it is a crowning act in establishing a relationship between God and His people. Nasayod ta makaigsuonan nga sa giingon ni Pastor Hespon kaganina, human gibasa nila ang Biblia. Di ba? Doon na sila paghinulsol, doon na sila pagdaig sa Ginoo, apan gisilyuhan nila ang ilang pakigsaad sa Ginoo. Naghimo sila og covenant makigsunan kay nasabtan nato nga na may broken relationship, di ba? Nakahimo sila og pagpakasala makigsunan kun imong tan-aw ang background. Daw nagausab-usab kini nga covenant pero maora ang content makigsunan gikan pa sa panahon ni Adan sa Genesis, di ba? Hangtod sa Bagong Testament makigsuonan. Of course, miagi pa na silang Moses, silang Abraham, di ba? Pero ang punto diha makigsuonan nga bisan dunay pagkaguba sa relasyon, ang Ginoo nagningkamot pag-ayo nga masiguli ang relationship ug mao nang silyuhan ang ilang pakigsaad mga kigsuonan. Amen. Mao ang punto diha.